May buntag, kanang tanan, yata, padayon ta sa ato ang pag-simba na po sa ato ang buhay na Diyos. O atong abihan, pag-usap, ang ato ang palaan ng kasulatan alang sa ato ang pagtuon. Padayon sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa versikulo 11. Unang Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa versikulo 11. Kung nana akong pasahod sa Bisaya. Apan may tungod sa mga panahon o mga katuigan, mga kaigsuunan, kamo dili na kinahanglan pa nga pagasulatan o bisan unsang butang alang kanimo. Kay kamo mismo sa inyong mga kaugalingon nahibalo na pa kayo nga ang adlaw sa Ginoo moabot raon niya sama sa kawatan diha sa kagabihon. Samtang sila na nagingon kalinaw og layo sa kadaot unya sa kalit moabot ang kamatayon o kalaglagan nganha kanila sama sa kasakit nga bation sa nagbatid nga babae nga hapit na mga anak og sila dili makaikyas niini. Versikulo 4. Apan kamo mga kaigsuunan wala na diha sa kangitngit nga masurpresa o makuratan pa sa maong adlaw nga moabot sama sa kawatan. Kay kamong tanan mga anak naman sa kahayag o mga anak sa adlaw o sa adlaw sa Ebanghelyo. Kay kita dili man iya sa kagabion di iya sa kangitngit. Busa dili kita mga tulog ingon sa gibuhat sa uban apan kinahanglan nga kita magmabinantayon o magmalinawon sa una-una. Kay kadtong kinsa nangatulog naghimo sa ilang pagkatulog sa kagabion o kadtong kinsa nangatulog na nagahubog sa kagabion. Apan sanglit ani aman kita sa adlaw sa Ebanghelyo kinahanglan nga kita magmalinawon sa una-una nga magsul-ob sa salipod sa dughan nga mao ang pagtuo o paghigugma o magsul-ob sa salipod sa ulo o helmet nga mao ang paglaom sa kaluwasan. Kay ang Dios wala naghimo kanato sa iyang kapungot kundi aron sa pagkaput sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kinsa namatay alang kanato aron nga bisan og magmata og magakatulog kita mga buhi uban kaniya. Busa kinahanglan nga magdinasigay o maglinig-unay ang usa sa usa kaninyo ingon sa inyo na ginahimo. Ngayon na pagtabang sa tuang Ginoo dinhi nakabuntag magampo. Diyos na mga langit noon, hindi na po ni ngayon kalugoy, kanabang, ni kanimo, ni namang padayon, pagtuon sa inyong balaan ng mga pulong. Ang nagpigme, mahan o tabang nimo, kay kung di mo may pasagdan, di may magkasabot sa inyong mga pulong. O nga, ni kami karon, naot, nagyahan, lagad, anin mo, bisan po ang mga tipamati. Nang imong mga pulong, amo kayo mo masagdan, o naunta mamutang kini sa mga kasing-kasing aron nga mao ni hatag na mo kadasig diha sa pagpadayon sa pag-alagad kani bisan pod hatag og kaluwasan adtong aminaw niini nga wala pa diha ka Kristo. O Dios ikaw ra gyud among paglaom nga kini mga pulong mahimong nga dunay gahom nga kanamo. Kung wala ang imong tabang wala kayo kapusdanan ang among pagpamati. Mao nga Ginoong Dios among itubyan kini mo padayon ng pagsimba kanimo diha lamang sa imong bugtong anak nga mao si Jesus. Amen. So atong padayonon ang atong pagtuon may tungod sa kalit na pagbalik ni Kristo. Akong balikon pag-usap atong introduction dinhi ini maumbahin si Apostol Pablo dinhi sa unang Tesalonica niya nasulat, naghisgot siya mahitungod sa pagbalik ni Kristo. Nga anaa naghimo o comfort paghupay sa mga magtotoo nga nagmasulupon sa mga namamatay nila na kaubang mga magtotoo. O din sa atong ibasa ng mga bersikulo, balik ko na po, ang sentro yun ni ini mao ang pagbalik ni Kristo. Nga mao'y kinahanglanon nakamatuuran sa paghupay
pag-comfort sa mga anaa nagasubok sa mga nangamatay nila nga mga magtutuo nga mga kauban. O din si Apostol Pablo sa naka-focus siya sa kinaiyahan sa pagbalik ni Kristo o sa mga pinasumbingay nga mga kamatuoran na ni aron sa paghupay sa mga sa mga nagasubok nga mga Kristohanon. So mo na nga tungod niini angay nato nga timan-an na kining maong mga pagtulun-an na nian ining maong mga pulong atong ibasa kini naghisgot gayud may tungod sa pagbalik ni Kristo o wala kini ihatag wala kini gimugna ng mga kamatuoran o pulong aron sa paghatag o okasyon nga mahimong sakto kadtong mga anaa na naghap o anaa nagdahong-dahong lang nga mga pagtulun-an sa mga minik nga mga magtutudlo nga maoy na naghal ining mga adlaw karon. Kaya kining mga pagtulun-an nga niya dinhi gikahin man lamang kini ang tuyo ani aron sa pagtabang kanato sa pagkinabuhi nga matarong o balaan o sa paghupay ni adtong mga naa diha sa kasub-anan sa ilang mga mingpanaw nga mga minahal na mga kaigsuonan. O sa ato nang nakita kay ng buntag kanina sa ato ang pagsugod niini mo tan-aw ka o tulo ka mga puluhan. O atong natan-aw ang una kanina ang kinaiyahan sa kalit na pagbalik ni Kristo. Dahil ang ikaduha nga mo ato ang focus karon ang kalabutan sa kalit na pagbalik ni Kristo diha sa mga dili magtutuo o mga dili Kristiyan o dili Kristohano. Dahil niya hapon atong hisgutan ang ikatulo ang kalabutan sa kalit na pagbalik ni Kristo diha sa mga magtutuo o sa mga Kristohano. So karon mo arita sa ikaduha nga puluhan sa atong pagtuon may tungod sa kalit na pagbalik ni Kristo. Ikaduha naghisgot ni may tungod sa kalabutan sa kalit na pagbalik ni Kristo diha sa mga dili magtutuo o dili mga Kristiyan. O unsa man di ay ang kalabutan niini. Atong basahon ang unang Tesalonica, ang atong teksto sa kapitulo 5 bersikulo 3. Basahon nato ang 1 Thessalonian kapitulo 5 bersikulo 3. Mao na resulti. Samtang sila na nag-ingon kalinaw o layok sa kadaot unya ang kamatayon o kalaglagan mo apot diha kanila sa kalit sama sa usa ka babay nga nagbati nga hapit na manganak nga nagpingit sa mga kasakit o sila dili makahikyas. Sa New American Standard Bible, while they are saying peace and safety, then destruction will come upon them suddenly like labor pains upon a woman with child, and they will not escape. So, naginhanglan kung focus na to mga kaigsuunan na ato gining tutukan pag-ayo kining mga kamatuoran dinhi para masabtan nato. So, kining pulong dinhi nga sila kita nato diha no sila day ang wala mailhi kung kinsa. So kita nato ni kay sila ra man ang ibutang day so wala nato ni mailhi kung kinsa. So gihimo kini nga tin-aw kinsa sila pinaagi sa pagtan-aw sa kalainan sa kasunod pagtandi sa kasunod nga bersikulo 4 no sa kasunod nga bersikulo 4. Nga unsa may gisulti sa bersikulo 4 para mulutaw kung kinsa kining sila dinhi nga gisulti makita nato sa bersikulo 4 kining pulo nga mga kaigsuonan brethren. So sa pagtandi sa unsa gisulti sa bersikulo 3 sa pulo nga sila day
busa tin-aw nga kini ay day dinhi nagpasabot kini diha sa mga dili magtotoo o dili mga Kristohano. Nga naman kay sa bersikulo 4 naaman ang mga pulong nga mga kaigsuunan, brethren. Sa ato pa ang bersikulo 3 nga kini pulong diri na sila day klaro ni nga nagapasabot diha sa mga dili Kristiyan o dili mga magtotoo diha kang Kristo. So karon unsa man di ay ang ilang gibuhat aning mga dili magtotoo diha ang Kristo, unsa may ilang gibuhat sa wala pa ang pagbalik ni Kristo, sa wala pang balik si Kristo, unsa may ilang gibuhat. Atod pa din sa bersikulo 3 sila nagaingon kalinaw o layo sa kadaot. Kita nato peace and safety. Mao na ilang gisulti sa mga dili magtotoo sa wala pa ang pagbalik ni Kristo. So, tinaw din na kining pulong sa mga dili magtotoo nga ingon sila kalinaw o layo sa kadaot, kining maong mga pulong nagapakita kini sa ilang pagkamalipayon o pagkaadunay kasiguruhan diha sa mga butang nga ilang gikalipay o ipahimuslan mga kaigsuunan sa wala pa ang pagbalik ni Kristo. Sila anaa nagakinabuhi sa ilang mga kaugalingon nga daw og anaa na ang tanan nga mga butang nga kini hingpit ra nga normal o luwas sa kadautan nga naa ang security, naa ang seguridad o layo ra sa bisan unsa nga mga peligro. So mao ni ang ilahang ginahimo samtang wa pamubalik si Kristo. O di pasabot nga kini sila, kini mga dili Kristohanon, kini mga dili magtotoo, nga kini sila komportable kayo diha sa ilang mga kaugalingon nga murag walay mahitabo pa. Nga matod pa nila kalinaw o walay kadaot, peace and safety. Matod pa nila sa atong teksto nga gibasa. Mo ning naa silang una-una. O posible pa gani, muingon pa sila, hayahay pa mi og kahimtang sa mga Kristiyan oy. Kanang mga Kristiyan, kanang mga nagangkog mga magtotoo o Kristohanon, sa amok na kaayo, bubot. Daghan og mga bawal, mga walay kalipay. Pero kami, lipay, kalinaw, o walay kadaot. Peace and safety. Yehey! Simple, gamingon na sila na. Hindi maong mga dilit mag. Gani, ang kamatukuran, pag yun, mga kaigalaan, itinaw yun, dili sa balaan ng kasulatan. Nagdaghan, dili usara, dili gamayra. Daghan ang unsaman, ang mubiay-biay o muyamid, mukatawa, na mubalik si Kristo. Kung maghisgot ka, mubalik si Kristo, mangyamit ng mga dili magtotoo, kining mga dili Kristiyan. Mubiay-biay sila, mukatawa sila, kung maghisgot na naay mubalik nga Kristo. Na naman, kay sila nagtukuman na kining tanan nga mga butang nga ni-ani ni kalibutan na karon magapabilin ra nga maura yun kini o dili mga anaw. Nga ang ilang paglaom, ang ilang kalipay na aragin aning mga butang nga naa sa kalibutan. O na kung maghisgot nga naay mubalik na Kristo, mga tawa ni sila. Magyaga-yaga ni ini. Ug dili ikalalis na bisan sa panahon ni Pedro, mauna ni ang ilahang kinaiya. Ug mo na naging klaro gid ni sa sulat ni Pedro atong basahon. Ang ikaduhang Pedro kapitulo 3, bersikulo 3 hangtod sa 4. Kaya sa panahon ni Apostol Pedro, naananin mga bugal-bugalon kung mag-isgot na naay mubalik na Kristo. So, basahon na to, ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 3, hangtod sa versikulo 4. Atod pa din ibalui kini una sa tanan na diha sa katapusang mga adlaw. Unsa man, mutungha ang mga bugal-bugalon
uban sa ilang mga pagtamay nga anaa nagasunod sa galingon nga mga pangibog. Versikulo 4. O nga nag-ingon, hain naman ang saad sa pag-anhi o pagbalik kay sukad pa sa pagkamatay sa among ang mga amahan, ang tanang mga butang at kanila nagpabilin pa man na maura gihapon, gikan pa sa pagsugod sa kalibutan. Sa maing balita nga hubad sa Bisaya, mao ni ang isulti, una sa tanan, angay ninyong ibaluan nga sa katapusang adlaw may mga tao nga malungha kansang mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailipkon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa mga Kristyan sa pag-ingon, dili ba misaad man siya, si Kristo, na mubalik? Hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan. Apan maupan gihapon ang kahimtang sa kalibutan sukad pa sa pagbuhat niini. Sa New American Standard Bible, notice first of all that in the last days mockers will come with their mocking, following after their own lusts, and saying, where is the promise of his coming? For ever since the fathers fell asleep, all continues just as it was from the beginning of creation. So sa panahon ni Apostol Pedro, nanay daghan nga mga nagabugal-bugal may tungod sa pagbalik ni Kristo. Pero taliwala ni ining ilang gihimo o gibuhat nga mga pagtamay mga kaigalaan o mga pagbugal-bugal unsa may mahitabo unya diha kanila sa pagbalik ni Kristo. So mo ang pangutana kay hangtod karon kasi di man gyud ni kani mga di magtuto sige sila bugal-bugal kung maghisgot nga mobalik si Kristo. Pero ang pangutana unsa may mahitabo unya niini kanila sa panahon nga mobalik na si Kristo. Diini kita sa tinaw isultihan sa mahitabo unya kanila. Unsa man ang isulti sa atong nga teksto atong pasahod balik. Unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 3. Gibaluan nato ang pulong sa Ginoo digid ni magbaka. Kung ano na may bisan kinsa karon nga namati nga dili pa magtotoo ni Kristo, sigurado kayo kung pa kay relasyon ni Kristo, alam nimo na kung maghisgot o pagbalik ni Kristo daw kung katawa jud ka. Pero pamintiha unsa gisulti sa mahitabo unya niadtong mga tao nga magbugal-bugal may tungod sa pagbalik ni Kristo. Unsa may mahitabo? Basahon na to unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 3. Mao ni ang gisulti. Samtang sila na nag-ingon kalinaw ug layo sa kadaot, tanawa, unya ang kamatayon o kalaglagan muabot nganha kanila sa kalit sama sa usa ka babay nga nagpati nga hapit na mga anak nga nagpingit sa kasakit o sila dili makakiyas. While they are saying peace and safety, then, tanawa, destruction or death will come upon them suddenly like labor pains upon a woman with child, and they will not escape. So, paano kayo magipakita din unsa man ang mahitabo nga kanila sa mga nagbugal-bugal sa pagbalik ni Kristo. Na unsa may mahitabo nga kanila nga sa kali ingon din sa ato ang teksto moabot kanila ang pagkalaglag, kamatayon, then destruction or death will come upon them suddenly. Kung sa may buot ni pasabot ni Apostol Pablo nining pulong na pagkalaglag o kamatayon. Mao ni ang ideya ni ini mga kaigalaan, mga kaigsunan, dili nga mawagtang na o mawala na dili kundi nagpasabot ni sa pagkahingpit na dili makalipok o hingpit na nga baldado o hingpit na unsa man maalakot o
hingpit na nga magguba. Kay dili man ikalimot nga bisan diha sa atong kahimtang na nagtagak na sa sala, ang Dios diha sa iyang kumon nga grasya anaa gihapon unsa man nagapadayon sa pagbukbok niini nga sa tanan nga mga tawo naron ang tanan mabuhi o magabuhat sa tagsa-tagsa ka mga buhat. So mao na nga gikan niini mugawas ang prinsipyo na kung iatras sa Dios ang iyang gitawag og common grace, common nga grasya sa pagpalihok o pagkontrol diha sa tanan mga tao. Sa may tabo, ang tao o ang katilingban musamot yun kadautan. Dili na mo function sa unsay angay nga pagkabuhaton. O kita sa tinaw gisultihan kasulat ni Apostol Pablo sa Roma, may tungod aning common grace, kaning grasya nga nagpugong sa pagkadautan sa tao. So basahon nato ang sulat ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 1, 18 hangtod sa 32. Romans chapter 1, verse 18 to 32. Romans 1, 18 to 32, mo ni ang isulti. Ipadayag ikan sa langit unsa man ang kapungot sa Dios patok sa tanang pagkadili Dios nun o pagkadautan sa mga tao nga nagsanta sa kamatuoran pinaagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Kay ang sa unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios wala kini matago ngadto sa mga tao kay ang Dios gayod maoy nagpakita niini ngadto kanila. Bersikulo 20. Sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan tin-aw kaayo nga nakita diha sa mga butang nagibuhat sa Dios unsa man ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyang gahom nga walay katapusan o ang iyang pagka-Dios. Usa wala na sila ikapangalipas pa o ikapangatarungan pa. Nahibalo sila sa Dios nga naay Dios. Apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuon nga mga gihuna-huna, pulos binuang o gingit-ngitan hinuon ang ilang mga salabutan. Matod nila maalamon sila apan di ay sumasapulong sa Ginoo mga bongbuang. Bersikulo 23. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon. Sa may ilang gibuhat, mao na hinuoy ilang gihimaya ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Bersikulo 24. Tungod ni ini, o na tikto, tungod ni ini, ipasagda na lang sila sa Dios diha sa malaw-ay nga gitinguha sa ilang kasing-kasing. O gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran may tungod sa Dios o maoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Dios. Imbis ang magbubuhat na mauuntay angay daygon hangtod sa kanturan. Amen. Versikulo 26. Tungod sa gibuhat sa mga tao, gipasagdan na lang sila sa Dios ngadto sa asa sa makaulaw nga mga kakilibgon. Bisan gani ang mga babay wala na magsubay sa naandang paggamit sa ilang pagkababay. O ang mga lalaki usab wala na makikilawas sa mga babay kundi sa ilang isig ka lalaki tungod sa kaulag. Ang isig ka lalaki nagpunay pagbuhat o kalamayong mga buhat o busa na hiaguman nila ang silot na angay kanila. Tungod kay ang mga tao wala man mo ila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diha sa mahugaw muna-una o sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakop, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa
panag-away, sa pagpanlimbong o sa kalaway. Manlibak sila o magdinautay sa usag-usab. Nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapahitas o nugandakan, tigmok na sila dautan o musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili motuman sa ilang mga saad o wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios, nag-ingon nga ang mga tao nga nagkinabuhi ni ining pagiha angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila, pagbuhat ni ining mga butanga o gidasig pagayon nila ang uban sa paghimok usab. So muna nga aning maong mga gibasa nato mga bersikulo. Klaro dili hanap ang prinsipyo nga anaag yun ang Dios. Unsa man, naa siya nagapalihok, naa siya nagakontrol sa iya nga gitawag og common grace para sa tanan nga grasya. Para sa tanan nga mga katawhan, magtotoo man o dili magtotoo. O tinaw, dili sa atong nagibasa, nga kon undangon sa Dios ang iyang common grace diha sa usa ka tawo, ang maong tawo maunsa man musamot yun sa pagkadautan. Kaya ang iya man lamang na common grace o common na grasya ang mupugong ngano nga ang usa ka taong dautan dili musamot sa pagkadautan. Og hangtod ni ining mga adlaw, mga kaidalaan, mga kaigsunan, tinuod kini nga atong masaksihan. Tinuod kini nga atong nasinatihan. Kay tin-awan na atong makita na dili gyud pod nga ang tanan nga mga tao libuhat na gyud diha sa hilabihan nga pagkadautan. O ngano man, nawa gyud libuhat ang matag usa ka tawo sa unsa giyang nature sa pagkadautan. Kana tungod kay anaa pa ang common grace sa Dios. Nga maoy nagpugong ining panahon na. Kay kon wala nanang wao na sa Ginoo ang common grace, wa kay pabuhi. Tanan magpinatyanay. Apan tungod anang maong common na grasya sa Dios, mao nay nagpugong sa daghan kay nga mga tao nga dili bubuhat ang matag usa sumala sa unsay iyang pagkadautan. Ug busa tungod sa common nga grasya sa Dios, ang mga katawhan hangtod karon unsa man anaa nagpadayon sa pagpahimulos sa common nga grasya sa Dios. Ngano man, natungod sa common nga grasya sa Dios, napugnan ang pagkadakutan sa tanang mga tao. Mao na nga walay mosaka sa atong animal ay ditso lang og pamatay. Wala kay diretso og panguha sa mga butang. Ano man kana tungod sa common nga grasya sa Dios. Una, ang dalamiton anak para dili mo grabe ang pagkadautan sa tao. Una, gamiton niya ang gobyerno. Na kung manguha ka o bisan unsa nga dili imuha dakpon ka. O kung wala ang maong grasya, pwede ang tao buhat ditso mupatay nimo. Apan tungod sa common nga grasya sa Dios nga maoy mitpugong diha sa pagkadautan sa tao hangtod karon. Ang tanang mga tao nakapahimulos. Pero sa kabuta nga angay nato hinumduman, dili nato kalimtan nga kini maong common grace nga gibukbok sa Dios sa tanan nga mga tao aduna kini katapusan. Limitado kini aning panahon na. Ano man makaingon ta kay sa panahon nga mobalik na si Kristo, mao mobalik. Kining maong ikalipay, kining maong ipahimuslan sa mga dili magtotoo diha kang Kristo nga common grace kini pagakuhaona sa Dios sa hingpit. O diha kanila ipahamtang ang hingpit na nga kalaglagan o kamatayon nga gitawag og ikaduhang kamatayon sa wala nay katapusan. Kadiin kining mga dili magtotoo sa hingpit, ipailayop na
gikan sa Dios didto unya sa nagsilaog na kalayo sa impyerno. Mao ni kapait nga kining tanan karon, tanang mga tao ron, ang mga dili magtotoo, ang mga magtotoo nag-enjoy sa common grace. Pero kining maong common grace kaning kaluoy nga alang sa tanan sa Dios diha sa mga dili magtotoo, limitado ra ni aning panahon. Kay nigbalik ni Ginoong Hesus kining tanan nag-enjoy nila, ilang ipahimusdan karon. Kung dili gid sila muduol ya kang Kristo, muinursol, musalig ya kanila, inigbalik ni Ginoong Hesus kining tanan kuhao na sa Dios sa higpit. O sa diha na makuha na ning tanan, nag-enjoy nila nga mga common nga grasya, ipahamtang sa Dios diha kanila ang gitawag og ingpit na kalaglagan o kamatayon, nagitawag og ikaduhang kamatayon sa wala ay katapusan. Kadiin sila hingpit na pud na ipahinayo gikan sa Dios diha unya sa nagdilaab na kalayo sa impyerno. O kini giklaro gyud nga gisulti, tin-aw ni nga gisulti pag-ayon ni Apostol Pablo sa iyang ikaduhang sulat. Atong basahon sa ikaduhang Tesalonica 1:8 sa 10. Hindi gyud pagbatak ang pulong sa Ginoo. Sa mahitabo sa mga dili magtotoo niya. Itawag sila di magtotoo kay isangyaw maitungod ni Kristo sa iyang pagbalik, magsangyaw nga dunay Dios, magsigi man og ugal-ugal, dili totoo apan unsa man unya ang mahitabo. Sa common nga grasya nga enjoy nila. Atong basahon ang ikaduhang Tesalonica 1:8 sa 10. Kaduhang Tesalonica, Kapitulo 1, versikulo 8 hangtod sa 10. Dinhi ipakita ang mahitabo niya sa mga dili matinuon o sa mga dili magtotoo. Kung nana akong basahon, siya magapahamtang og silot o panimalos ni adtong kinsa may panimasdan, ni adtong kinsa wala muila sa Dios, o ni adtong kinsa wala nagmasinugtanon sa ebanghelyo may tungod sa atong Ginoong Hesus. Sila magbayad gayon sa silot sa walay katapusang pagkalaglag ug kamatayon. Tanawa ang sunod, o ipahilayo sila gikan sa presensya sa Ginoo o sa iyang mahimayakong daog sa diha nga siya moabot na nga pagahimayakon diha sa iyang mga balaan. Sa maong adlaw og niini mahibulong ang tanan nga naa sa taliwala ni atong kinsa nga nagtuo kay ang among gitestimonyo diha kaninyo ginatukuhan man. Dealing or give out retribution or punishment or vengeance to those who do not know God and to those who do not obey the gospel of our Lord Jesus. Verse 9. This or they will pay bayad the penalty or punishment of eternal destruction or death away from the presence of the Lord and from the glory of His power. When He comes to be glorified in His sins on that day and to be marveled at among all who have believed. For our testimony to you was believed. So itinaw din He, mga kaigalaan, mga kaigsunan, nga ang pagkalaglag nag-aalakip o nag-aapil kini sa linya sa mga pulo nga matod pa din sa atong ibasa, ipahilayo sila. Ang mga di magtotoo, ipahilayo sila sa asaman sa presensya sa Ginoo o gikan sa iyang mahimayaong gahom. Mao na ang gisulti sa pulong sa Ginoo, di magbatak ang pulong sa Ginoo. Karon ang pangutana, unsa man di ning impyerno? Kini mo'y usa ka dapit nga wala na sa hingpit ang presensya o ang common na grasya sa Dios sa wala na katapusan pa. O sumalak sa atong teksto sa chapter 5 verse 3,
sa unang Tesalonika nga kining maong pagkalaglag kamatayon sa kalit. Enjoy ang mga di magtotoo, hala, patuyan. Pero unsay gisulti? Sa kalit mo abot nganha kanila o nganha sa mga dili magtotoo. Sa panahon na naa sila, unsay gi-describe yung sa pag-ulat ko pulong sa Ginoo, na ang mga di magtotoo na sila anaa sa kasayon, kahamugaway, kasiguruhan, dayon kining maong kalaglagan nga gisulti dinhi. So ito, destruction, death, muabot sa kalit, diha. Mao na gisulti sa pulong sa Ginoo na mahitabo sa mga dili magtotoo. Kinibalik ni Ginoong Hesus. Ibaluan nato nga dili kini daw og inanay o hinay-hinay na pag-abot ni Ginoong Hesus. Apan kini suma sa atong gibasa, suma sa ato ang gitan-aw nga kini muabot sa kalit. Daw ko masabtan nato unsa nang kalit? Diha dayon sa hingpit. Dili na maglangan-langan pa mga kaigalaan. Diretso na ni dayon. Sumaunin ang kamatuoran. Karon mo ta sa pagsusi sa gigamit na pasumbingay ni atong basahon pagbalik. Unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 3, mao na ang gisulti gyud. Samtang sila na nag-ingon kalinaw o layo sa kadaot, unya ang kamatayon o kalaglagan muabot na kanila sa kalit sama sa kasakit sa nagpatik na babay nga kalianak na. O sila dili makaikyas nila. Sumo ni mahitabo sa mga di magtotoo. Di yan pwede nga makaikyas sila suba sa pulong sa Ginoo. Atong pa sa New American Star Bible, while they are saying, maong ginisulti sa mga di magtotoo, peace and safety. Ayon, then destruction will come upon them. Suddenly, like labor pains upon a woman with child. And they will not escape. So, dili makita nato ning linya sa mga pulong nga nagaingon sama sa kasakit sa nagbatik nga babae nga talianak na. Like labor pains upon a woman with child. So, kining maong pasumbingay nga gisulti din sa pulong sa Ginoo, igamit kini dinhi sa balaan nga kasulatan diha sa gitawag og nagkalain-lain nga mga pamaagi. Apan ang usa ka paagi niini kini nga pasumbingay gigamit diha sa Old Testament. Dili lang sa New Testament naa makita pud nato sa Old Testament. Nga diin nasibo pud sa unsay konteksto sa atong gitun-an nga teksto nga mauusab ang kalit na pagsinati sa pagbatik o kasakit o makaluluoy sa maong sitwasyon. Basahon na to ang sulat ni Isaiah. Isaiah kapitulo 13 versikulo 8. Isaiah 13:8. Tanaw na to ang gisulti dinhi. Sa maora gihapon nga konteksto sa unsay atong nakita sa atong nga teksto. Sulat ni Isaiah 13 verse 8. Silang mga lisang o ang mga kasakit o pag-agulo magakupot kanila. Sila mubati o kasakit sama sa usa ka babay. Kanaman niyo, nga nagbati sila magtinan-away diha sa usad-usa diha sa pagkaturat ang ilang mga dagway na isama sa nakisigan. They will be terrified. Pains and anguish will take hold of them. They will be in pain like a woman in labor. Mo na yung makita nato sa atong teksto. They will look at one another in astonishment. Their faces aflame. O mao gayon kini mga kaigsunan ang masinatian unya sa tanan nga mga dili magtotoo. Wala gayoy bisan usa na makaiskapar
o maka-eskapo, maka-ikyas kanila. Wala kayo. O unsa kini kamakalinisan nga maoy mahitabo diha sa mga dili matinuod nga mga katawan, diha sa ebanghelyo ni Kristo. So busa kung ikaw karon ana pa nagpabilin na dili magtotoo, dili gyud magtuo sa ebanghelyo, mo-rebuilding gyud sa Dios. Kung ikaw na apa nagpabilin nga nang maong pagkadili magtotoo, nga naman nga ikaw magpabilin diha ni ana maong kahimtang. Ayaw gayon pagpabilin ni ana. Kay kanang maong kahimtang muhatod gyud na nimo sa asa sa kamatayon o kalaglagan. Biya gyud sa pagkadili matinuod. Dangog ug duol diha kang Kristo lamang pinaagi sa paghinulsol o pagtuo alang sa imong kaluwasan. O kung ikaw karong adlaw nakadungog man sa tingog sa Dios, ayaw gyud patig-aa ang imong kasing-kasing. O ayaw pagpalimbong sa pangunahuna kung mubalik ba si Kristo o dili. Ingon sa gibuhat sa mga tao sa panahon ni Noe. Kita nato si Noe, nagwali gyud siya na ang Dios mapalulog apan wala gyud namati. O niya, wa miabot ang lunok, miabot gayon kamay. Sumuna nga kung nakadungog ka sa ulong sa Ginoo nga nag-awhag nimo nga biyak ka diha sa imong pagkadili matinuod, nan ayaw pating-aha gyud ang imong kasing-kasing. Ayaw gayon pag-una-una, ayaw panimbong anang ingon ka nga balik baka si Kristo o dili. Ingon sa gibuhat sa panahon sa panahon ni Noe. Nga diin nangalaglag o nangamatay ang maong mga tao tungod sa pagkadili matinuod. Ayaw ibutang ang imong kaugalingon sama kanila. Kay dili pagyod ulahi ang tanan. O bitaw nalukoy pagyod ang Dios karon. Dili nato hanggaton, di nato pasukon ang Dios sa dili pagkamatinuod. Subusa luol o dangop lamang diha kang Kristo. Diha sa tinuod nga paghinulsol o pagtuo, biya gikan sa imong mga sala. Ug salig lamang kang Kristo o ikaw. So mao ni ang ikaduha nga puluhan. Ang kalabutan sa kalit nga pagbalik ni Kristo diha sa mga dili magtutuo ka Kristo o dili mga Kristohan. Binaot, makahatag din nato ideyas pagpasalamat kanato nga mga Kristohanon, pasalamat dito sa Ginoo nga iyang ibago ato kasing-kasing, gitagaan ta niya og pagtuo nga kung wala pa ning pagtuo nga gihatag sa Ginoo nato, apil punta sa mga di magtutuo, muyaga-yaga tag-apil nga mubalik sa pagbalik ni Kristo apan karon pasalamat ta kay kana seryoso na alang nato kung kita nagpaabot niya na mo na mo pasalamat. Pero kanimo mawala pa ni Kristo ang ay tumahandog. Ano man kadili tiyaw-tiyaw na isulti sa pulong sa Ginoo. Mubalik gayud siya. Magdala siya sa silot niadtong dili mga matinuod, matamo. O Dios, salamat kaayo nga nahuman ako namo ang ikaduhang tuluhan sa pagtuon sa kalit ng pagbalik ni Kristo. Pray with me, O Diyos, niya itong mga wala pa niya ni Kristo. Usa ka seryoso din ang inyong isulti. Nang balik si Kristo aron sa pagsilot niya itong mga dili matinuod. Apan, O Diyos, wala pa man ang maong hitabo. Pray me, at itong mga wala pa ni Kristo, dili pa ulahi ang tanan nila. Nauta sila, madugol, mubalik, mudango, diha kang Kristo alang sa kaluwasan. Diha sa ilang paghinulsol, sa ilang mga kasalanan. O Diyos, ikaw rin paglaom nila na sila maluwas. O Kusab, kung napasalamat mi sa among kaluwasan na naangkon ka na diligid po ni tungod sa among pagpaningkamo. Kini naggrasya dunigikan nimo. Mao nga tabangi mi, na mobilitate kanunay sa among kaluoy. Na bisan sa among pagkadilit angayan, imong migikaluyan. Aron kami musalig diha kang Kristo o magapaabot kaniya sa iyang pagbalik.
ug tabangi mi nga mangandam kanunay. So sa unsay angay namong andam sa pagbalik sa among Ginoong Hesus. Mga salamat kay mong pulong nagsultig yun na siya mubalik sa kalit. Mao na hinungdan ngano nga kami mag-andam kanunay. Mubalik siya sama sa kawatan. Dili namo mahibaw-an. Pasalamat nga naimong pulong na naghatag kanamo og kahibalo na kami kanunay na mangandam. Ilabi na nagsulti mga pulong. Unsang orasa, unsang adlaw, unsang tuiga mobalik among Ginoong Hesus. Aron na kami mangandam kanunay sa iyang pagbalik. Mga salamat kayo sa iyong mga pulong. Balik ng lumog himaya lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.